Bueno, bisan unsa atong naabot nga posisyon nining kalingtilingban, ayaw kalimot, make me humble. Kaya ang magpaubos, makatubos. Ang pagpataas, makaimpas. Kung mupadayon kita sa pagpaubos, kay ba mo, musamot ta ka santos. Ganuman, ikaw na ang imahe din sa yuta sa atong manunubos. Kaya kung magpalabi ka pagpataas, musamot ka kamangtas, ikaw sa ang imahe din sa kalibutan ni Satanas. Kay duhara ka klaseng kasing-kasing karon ang nag-influence sa tibok kalibutan. Pila? Duha. Una, Sacred Heart of Jesus. Ikaduha. Kay ba mo sa ikaduha? Ha? Heart man. Divine Mercy, pila na sa Sacred Heart. Nga puno siya sa kaluoy. Ya, kamusta man mo? Puno mo sa kaluoy o puno sa maoy? Kung i-consecrate na to ang atong adlaw karon, mapuno na ta sa kaluoy. Kita kasi mong kontra, Marites, ug Mirasol, ni Simba, nagpa-prunsit pa, uban. Adili na ka masuko, mapuno na ka sa kaluoy. Dili na maoy, kundi kaluoy. Doon na lang duha ka kasing nga nag-influence sa kalibutan karon. Una, Sacred Heart of Jesus. Ikaduha, Hatred Heart of Satan. Kung ang imong kasing-kasing karon puno pas kapungot, puno pas kalagot, puno pa sa pagpagutbot, musamot ka kamaot. Tanawa,